Sa mga balita sa paugnat sa kusog sa karate sa Minnesota State. Tornado. Makapanglimbaw sa balhibo kini naglaray nga mga karate judge mo hukom kung makapasar ka o makuha nimo ang imong gidamgo nga bakos. Apan bisan pa si Ruan Tirando Gudin 13 anyos nga batang babae lumad nga taga Tudila Kamuti Cebu kini midawat na siya siyang duha na kabadlis second dan second degree black belt. Ang mi-award niya yang instructor nga unom say degree 6 degree black belt. Mga amigog mga amiga, national karate ni ang ilang grupo busa midawat na siya human sa iyang pagsugod kaniadto 13 anyos makaron 13 anyos at napo katuig una niya nakuha ang iyang black belt second degree. Midawat sa iyang makauban nga mga karatista nga sakop sa Andover National Karate. Kani pong usa midawat pud sa iyang lain pud nga second degree black belt mga amigo. Ang awarding ipaygayon sa Hopkins High School Gym sa Minnetonka City sa State of Minnesota gitabungan sa mga pamilya. Mao ni mga karate instructors nga mga 6 degree black belt sa Congratulations. It was a long journey, but I believe it's worth it. 13 years old, second degree black belt. Yeah. Kuya no? Naliwat yung talent sa inahan o samahan? Oh, why di giliwatan? Kung sa kasulti samahan? Pasalamat tas Ginoo bro nga naka-survive siya niya. Kay 3 years old din siya nag-survive. Mao ni ang naabot niya. Ngayon sa second degree sama sang kuan kayod sa. So far mo na yung pinakalabing uwahay kalabuan sa mga balita sa paugnat sa kusog para sa PHLV Radio Las Vegas. Inyong sportsman, inyong ulaga, DQG, Daniel Kindaw Godin.